Sa pagpahigayon sa Walk with Jesus ug mga ugma sa kadlawon dunay pahimangno ang pag-asa gumikan kay makasinati kuno ug pag-uwan-uwan ugma sa kadlawon. Alang sa dugang detalye atong sayran, pinaagi ni Van Singson ang weather specialist pag-asa Visayas. Maayong hapon sa tanan. Nagpabilin gihapon ang hanging amihan o ang northeast monsoon nga may nakapektar karon sa Luzon ug dinhi sad sa Visayas. Mo na dinhi karon is nakasinati gihapon tag bugnaw nga panahon nga aduna gihapon tay mga patak-patak na mga pag-ulan. Pero apan ugma sa buntag labi na sa katong moapil sa aktibidad sa Walk with Jesus ugma sa kadlawon is mas maayo na magdala na lang ta og mga payong ug other mga protective gears kay naadyo tay dakong posibilidad na maka-experience ta ugma og mga light to moderate na mga pag-ulan. Hinuon sa mga sumusunod na mga oras ana is makasinati ta og kanang mga nindot ang atong panahon pero naasad gihapon tay mga cloudy sa gihapon ng mga panahon. Pero dinhi ron sa tibok Visayas ugma is maka-experience gihapon ta nindot nga panahon nga aduna lang tay mga panagsang mapanganuron ngadto na sa madag-umon na kalangitan. O nga tong hangin ug kadagatan para sa tong hangin is makasinati gihapon dito ron sa Eastern Visayas og moderate to rough na kadagatan. Samtang dinhi ron sa Central Visayas ug sa Western Visayas kay makasinati gihapon og moderate na mga pag-ulan. Una ugma naa gihapon tay high tide ini kalas 12:51 sa buntag ug mo low tide na pud kini ini kalas 8:04 sa buntag. Ug mobalik na pud ta nga motaob ini kalas 2:08 sa hapon. Ang atong adlaw mo silang ugma ini kalas 6:04 sa buntag. Ug para sa mga dugang detalye ug mga other weather updates, pwede nato i-follow atong mga social media accounts ug pwede po natong i-check ang ato ang website sa bagong.pag-asa.dost.gov.ph. Ug dinhi ng kutob, mao ka na nga ato ang mga weather updates. Ako si Van Singson.